na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, makailove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Panugon niyasab ang naon ni Arabella. Ang parakan. Unsa nakita mo ila? Eric, tinuod ba ning ako nakita? Nakalitan sab ko sa diyang ako lang gitapan ang duha ka picture ila. Bisag ko saon. Parehas subog naon ni Arabella. Eric, ngano man ni? Sa makibot ipasabot ini. Ang hinoon, doon yung mga sitwasyon nga ang tao mag-amgid yun usahay. Mawito nga doon yung mga tao nga maaan ug mapatay. Gusto ka. Pero, ang tudang among kandiis. Parehas kita pagkahiluna. Mausag ka na ang ako nakita ila. Eric, kinsa mo kiti sa Arabella? Ang imong inahan na makatubag niya na ila. Ang butong yung pasabot, ang nagpadako ni mo. Ha? Si Mama Krising? Uy, kinsa man kining nanawag? Oh, si Ella man kini. Ella, hello. Ma, kumusta naman ka? Gimingaw na in taon nimo. Nagpaabot ko sa imong tawag. Nanuwa naman ka manawag. Unsa na minahitabo nimo? Wa ka kidnapa? Ma, wa ko kidnapa. Og nahibawan ako sa katigayunan nga gibilin ako ni Amahan. Kinsa ka na si Amahan? Mao na siya si Don Faustino, ma. Patay na siya. Mao nga gibasahan nami sa last will and testament sa iyang abogado. Unsa? Unya unsa may imong nadawat? Usa ka kaang nayuta? Halapad nga kayutaan, ma. Og akong kwarta. Kwarta? Pila ka gatos? Milyon, ma. Unsa? Milyon? Ma, kinahanglan mo apas ka diri sa akong nahimutangan. Kay, daghan ko gusto ipangutana nimo. Ha? Makaapas ka ba? Kuhaan ka ng... kanus amang kunin mo paapason diha. Ugma dayon. Ugma? Dili mahimo. Dili mahimong mangimbitar kag laing tao dinhi sa mansyon, Ella. O ganang dili man mahimo, Madam Lily. Akong inahan ang akong gipaanhi, ang nagsagop na ko. Si Don Faustino lang ang may gahom sa pagpasakang mga tao ining maong mansyon. Patay na si Amahan, Madam. Og ako ang iyang gibilan ni ining mansyon. Mga bisan kinsa nga gusto na kong paanhion, maihimong mo anhi. Pero magmahay ka kung imo siyang panhion. Ngano? Tungod kay mga pinili lang ang mahimong mupuyo ining mansyon. Sa ako nang giingon, ako na ang tag-iya ni ining mansyon. Busa, makabuot na ko kung bisan kinsang tawhan ang akong pasakon din. Ella, dakong sayop ng gibuhat mo. Madam, mahimo ba pasagdi na lang ko sa akong mga plano? Ikaw, pagplano na lang sa susunod di mong buhaton kung madawat na nimo ang imong kwarta. Palayason ba ko nimo, Ella? Wa ko'y palayason ining mansyon, Madam. Pero, wa sab ko'y pugnan sa mga tao nga gusto na mo biya dinhi. Joel, maibalita ko nimo. Oh. Unsa man na? Kuyawan tani mo eh. Kuya Juan ko taon, si Ella, iyang paanhion sa mansyon ang iyang mama. Unsa? Unsa may problema na ha? Siya naman tag-iya ining mansyon. Makabuot na siya oy. Misupak si madam. Unsa? Magmahay ko no si Ella kung pasakan yag laing tao kining mansyon. Kay si Amahan na kuno ang makabuot kung kinsa ang mga tao nga pasakon dinhi. Di na makapugong sa mahan. Uy, patay na siya. Joel, unsa ka ha? Kung ako sang paanhion si mami dinhi. Pananghid nila. Kumusugot ba? Unsa?
Dili mo sugot si Madam Liling nga muanhi ang imong inahan. Dili. Pero dili siya makapugong. Ugma. Muan hinas Mama Krising. Ha? Pero, gusto ka kasi mong buhaton ila. Ha? Ngano, Eric? Dili ka ba sab gusto nga muanhi nga akong inahan? Dili ka ba di ganahan nga muhimamat sa babae nga nagpadako nako? Dili man sa iyong nana, pero may krimen pa nga wa masulba din sa mansyon nila. Wa pa maili kung kinsa yun ang ipatay ni Manny. Dili na ako makapaabot pa nga mahibawaan ako kung kinsa ang mipatay ni Manny. Ang akong gusto nga masulbad ng mga pangutana sa kung huna-huna bahay ni Anang Arabella. Oh, Ella, Mahimo ba ko mamarayag nimo? unsa man na? Ugma. Gusto na ako nga sugaton nimo sa Mama Krising's terminal. Sige. Ay, man yung inahan nila. Nagilo man kunog sinap. Tiguang mo itong nanao ganina. Eric? Ikaw ba si Eric? Uy. Ikaw basab ang inahan ni Ella? Ako. Oh, Salamat nga gisugat kit ko nimo. tuwarang jeep, ma'am. Ayaw pag ma'am nako. Tita Krising na lang ang isampit nako. Sige. Dali na, Tita Krising. Hayahay kaayo ka no, Ella? Wilma? Ngayon nakasulti man ka, ana. Ang. Imo na yung gigamit ang imong gahom ining mansyon. Unsa? Laliman ka. Makabuot naman ka kung kinsa ang imong paanhion dinhi. Nahibaw ka na di ay nga maanhi nga akong inahan. Oh, may pako ang balita. Chismosa ka lang. Mao na ang labing tinuod. Wilma, mahimo pagdili na lang ka mo reklamo sa mga buhaton nako. Total, naa naman kay imong madawat. Naibaw ka gyud Ella. Nga wa ko makontento sa ako nadawat. Kinahanglang makontento ka, aron dili ka magguol. Ni ano sila si Eric ug Mama Krising. Excuse na nimo. Makasuya gid ka, Ella. Makalagot. Ngano pinalabi ka man gyud sa namatay? Ma! Ma! Maayong pag-abot! Ella, ilagiminghaw na kaay ko nimo anak. Ako sa ma! Ala, kadako di ay ining mansyon nga imong gipuy-an. Si Ella na magod ang tagiyan nining maong mansyon, Tita. Unsa? Upat kaming gitagan og kabili ni Don Faustino. Upat mo? Oh, Dali, ma. Manood ito sa mansyon. Madam, miabot ng bisita nila, ang iyang inahan. Nahibaw ko. Yun na pa. Mura magkagwa, makauyon nga gipaani ni ila ang iyang inahan. Magmahay siya pagsupak sa panugon. Nga naman day, madam. Unsa naman sa day panugon niya mahan nga ikaw lang ang nahibaw, ha? Ayaw na pumunta na. Naunsa man is madam. Mura magkikasakit niya ang pag-anhi sa inahan nila. Dali, ma. Morning akong kwarto, ma. Hala, kadako di ay ini imong kwarto eh. Mao na. Dako gyud kaayo, ma. Og ma, salamat gyud kaayo nga may anhi ka gyud. Oh, natural nga mo anhig yun ko. Kaya gipaanhigod ko nimo. Dinhi ka lang una, ma, ha? Asa ka man? Ako lang pahibawon si madam. Ang caretaker ni ining mansyon nga ni anak ka. Ha? Madam? Ni ana si Mama Krising. Nahibaw ko. Madam, ayaw lang gusto kong gipaanhi ko nga akong inahan. Dili ni mo siya tinuod ga inahan. Ha? Sinagup ka lang. Mo ka nagisulti ni Don Faustino. Mong dili mo angay panhion ang nagsagup ni mo. Nga naman, madam. Unsa mo gi problema nimo? Nalingaw ba mo?
o naglagot o gikilig. Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!